kumo na nato nga knowledge nga karong panahona or for the past mga 10 years sa tibuok kalibutan ning saka gyud ang kining kaso sa stress o depression apil pang suicide, no? Kibaw mo ana, mauna siya ngano man tungod kay daghang mga tao nga gibug-atan kaayos ilang gibati nga murag wa nay paglaom ang kinabuhi ug unsa may rason kay kun duna na gud sila'y bation nga murag kabugat ang una dayong solusyon gimmick kuyog barkada mag-unwind ta unwind kuno ba unsa man ang unwind awa mo kasabot sa da unwind ay kapoy mag-unwind ta labi na ini ka weekend unwind sa ata kanang murabag na nagliko-liko na imong daan tuliron hakusayon sige na sa tay word nga rewind nasay intertwined do sangay-sangay na sila rewind unwind unya ang kuyog nila barkada inom sugal casino kung arang-arang og kwarta outing camping ana hiking mo na ila unwind ang uban palit og tambal mga antidepressant pakonsulta sa doktor anana niya man tagaan dayon og maintenance para makatug ang uban sad sige tan-aw anang mga salida na tanaw ana salida o games ang uban magmadyong buntagay madyong tari manok hantak tungit ana aron malingaw pero minus kaayo ang moingon kung gikapoy nako nahasol nako gibugatan nako muduol ko sa Ginoo magrosaryo ko musimba ko mangumpisal ko muapil ko mga organisasyon sa simbahan mualagad ko simbahan di kayo na daghan hayman roy mas dindot nga makapawagtang og stress ang pagduol sa Ginoo o ang pagduol sa barkada na istoryahe gilingay mong tupad ing wa na ka na stress ing na ba imong tupad ba ing na wa ka na stress anang imong naong oy naiuban inig ka stress sa naong adto manon mo duol sa parlor ana punan hinoon kaning imong buhok kolore kaning imong pilok sumpay kaning imong kilay kiskisi unya human i-maintain dayon pagkadakuan na og bayranan na additional budget na sa dastang kapuya hinoon duol sa Ginoo mo na ningos Kristo sa atong ebanghelyo karon umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan o papahulayon ko kamo tang ninduta ng saara mo na formula ni Kristo come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest mo na siya pero anong naamay mga madring maghikog na pagpari maghikog na asay gasigig alagad sa Kristan maghikog nganuan dili maning pagduol ni Kristo kaning pagsimba dili man na mao ang iyang gipasabot dili ra man ang pagduol niyang magsikag basa anang Bible dili na mao ang pagduol sa Ginoo mao ang pag-ila nga Lord wa ko'y mahimo kung wa ka ikaw ang nagbuhat sa tanan matud pa sa atong unang pagbasa asa man nimo ikumparar ang Ginoo tanawa ang kawadangan kinsay naghimos kabituonan kinsay nag-arrange ana nila kinsay nag-arrange ani mga bungtod kinsay nagpatubo anang kahoy kanang naghimo anang mga sapa kanang dagat tanawa ug nganong na-maintain man wa man sila magka gubot kinsa may nag-maintain ana nila tanawa ang Ginoo'y nagbuhat ana tanan
Abisag mo tanaw lang ka sa amin, nganong imong buhok na pamanas imong o. Kinsa may gamintin nga mutapot gina, di na mahog. Kinsa bay nagmintin anang imong kilay nga di gina moabot diri di sa namutubog mayong imong pilok nga mutabon sa imong mata di na hinong kakakita. Kinsa man jud gamintin ana? Hasta gani nang balhibos atong ilo nga di gyud manggawa sa muraon niya ka diha. Dakit no. Ay no, na may uban ila pag ginangkuhaon na ako never man kong nagkuhag balhibo sa akong ilong siguro kay di man kay siya motubo. Kabantay mo? Naagid siya design ba? Kinsa kay ga-design niya? Ang kusog ra sang motubo kani man sang buhok sa tungo nga pwede nimong kurtihan aron maangayan imong ulo pero iyang sa nang patubuon. Pero mga balhibong uban nimo di sa motubog patuyang way. Kinsa may ga? Kuan ana? Da control ana? Sa ato pa lang bang inabuhi ba? Ngano man ang inigkatog nimo wa naman kay panimuot nganong maginhawa pa man ka? Kisa kay ga buot ana no? Kay kalay ga buot nga mo ginhawa ka kay moingon man ta aron di ka mamatay ay kalimot og ginhawa. Unya inigkatog. Pasabot ay nagkatog. Ay nagkatog. Kay inigkatog nimo malimot naman kag kinahanglan pa ba ka mo ginhawa? Mga igsoon, sa unang pagbasa, giklaro gid na, no? Na, ayaw gid pag-ingon nga ang Ginoo, wa kay baos imong kahimtang, kay ang Ginoo is all-knowing. Nahibaw siya sa tanan, matod pag-is Ginoo, kanang nas imong kasing-kasing, wa pa nimo gisulti, hibawaan na nako. Muna kamo mga asawa, ay nalam mo pagsigig gukod-gukod sa inyong bana nahibaw-an na sa Ginoo. Mas may pag-adto ka mo dool sa Ginoo nya makig-istorya kaniya. Okay, marites biya sa nang Ginoo. Ang Ginoo ba? Dool ra gud. Lord, nganong panagsan wala ni uli akong bana? Nganong late man ni siya kanunay? Nganong maingon man siyang daghan sila overtime? Nya gaduda nako kay di na kay siya tighikap nako. Sa una dahil na siya gakos, dahil na siya kiss. Karon Lord, murag sa usa ka semana may lagnay kausa. Nga makagako siya nako ngano man Lord ayaw dool dito sa silingan kay kadto ka dool sa silingan katong tinuod yung marites na mabugatan ka dool sa Ginoo Lord ngano man ningon din Ginoo ang imagine na lang kung pila na inyong edad so sa pagkakaron bati na jud kag naong tanawa sa samin, anawang ka. Hala Lord, no, nangunot naman day ko, yat-yat naman day akong bukton, ngari akong paan, sa kana. Nya tuwa may daghang hugot dito. Sinaw pa kay mga naong, ayaw pagdahom. Nya Lord, sala man na, isa mao lagi. Sala lagi na. Yang sawa man ang imong bana nagpadaman sa sala. Nya Lord, unsa may akong buhaton? Antusa. Take up your cross for better or for worse in sickness and in health. Ano sa panangosa? For richer or for poorer. Kay poorer naman kakaron kay imong bana di naman muhatag si sweldo. Kay iya namang ibahin dito sa pikas. Di na poorer na ka. Ingon ka. Mao ba Lord? Tanawa. Inig-ingon nimo, yes Lord, ako nang buhaton. Gaagas ang imong luha. Pero ang imong kasing-kasing, gaan. That's why lang. That's why ba? Magsigig agas imong luha hasta imong sipon, pero imong kasing-kasing, gaan. Mauna ang rest nga gikas Ginoo. Abisag kamong mga bana. Nagtuo ang mga bana ray, mga bit kusog, sus, ang mga asawa karon sa tinud-anay lang. Dili ra ba mga batan-on ra mo nangabit hasta na mga kuyos na ambot nganos ka makapangabit magisam sa mudaginot ana nila pero naay mga bana tiguwang na maghilak kay ngiyang asawa nakuha ba sa kani malisuin is utok nini ang banahan no? Na man sa mga bana kanang masakit ang utok nga hasta anak nilang laki makig-istorya sa ilang asawa masuko nayabag naman yung banahan nay anak na kamagwangan siya laki unya nag-istorya sa siyang mama siyempre mo paraig man ginang anak bisan og nanang dako na unsa man iyang papa niibot masundang kay tigbason kuno siya kay ngano kuno gakos-gakos ang iyang asawa yabag naman tumba na amahan na hinoon iyang anak din naman mugakos sa iyang nay man kato masakit to na sa tug-utok
Pero daghang mga asawa karon oy nga nangabit na sad. Tinud-anay lang. Kaapil yan niyo sa yan. Og mo kumpiyansa yun, no? Makaapil eh. Kamo sad ba? Amartis yung kayo mustanan. Mauna nga duol sa Ginoo. Duol sa Ginoo. Ako ubay-ubay na jud ko gitambagan sukad ko na pari ko karon 21 years naman ko. Wa pa gani ko na pari, murag family counseling naman gyud. Kasagaran mo duol nako asawa man gyud. Pero wa pa ko na biktima ha, pero kasagaran gyud asawa gyud mo duol. Ang ako yung tambag duol sa Ginoo. Nya unsa man nato pag duol sa Ginoo? Matud pa ni Kristo, you cannot come to me unless. Mo na ni ang formula ha. No one can come to me unless sa may unang requirement, deny yourself, take up your cross, and follow me. Mao na ang basic formula. Yes, naingon siya, come to me, I will give you rest. Pero doon ay sumpay sa lain sang bahin. You cannot come to me unless you deny yourself, you take up your cross, and follow me. Na ni-share na ko nga usa ka asawa, dugay-dugay na ni siyang ni-share, kay nabuwag siya sa iyang unang bana, na kinasal gid sila, niya naka-file siya annulment sa civil, o nakakita siya bag-ong bana, gikasal sila sibili. Ang kabuang sa iyang unang bana, gipalabuan pa sa iyang ikaduhang bana. Nga kay mura naman siya mauwaw nga makigbuwag na sad, iyang giagwanta. Hangtod nakakita siya nako sa social media, og nakadungog siya sa akong wali nga niingon ko, si Billy married ra gani mo, naglunang pa mo sa sala. Ay pagtuo nga malangit ka kung si Billy married lang mo, kinahanglan gyud church marriage. Purti niya ko nung pagkagilty ha, o gasigi na siya paminaw nako, usahay sad maglagot siya nako. Iya sa kong lalison, unsay labot nako, galalis-lalis siya nako, nga tuwa man siya sa iyang cellphone nagtanaw. Hangtod nga nag-anam na gyud grabe ang gibuhat siyang bana, daghan na kayong kaawawan siya. Unya nakadungog naman sa siya nako nga nagwali kuno ko niingon ko, buwagi ug di gyud kapakaslan sa simbahan, buwagi. Ay so pagbuwag ani nga mao man ni gasuporta nako, igo ra man kong gaatiman sa among anak. Unya siya may nagtrabaho tanan. Unsaon ako pagbuwag? Patay mi. Hangtod yun nga ni-text siya nako, iyang gisaysay, ka na bang ingong kapader, buwagi. Unsa maasa man ko, unsa mo yan ko ipakaos akong anak. Nako, suway lang. Awa, di ba mamatay ra gyud mong duha sa imong anak? Kung di mo mangaon. Pero pakanon di mo sa Ginoo. Unsa man kuno nga, sige siyang text-text, ito aman siya sa abroad, na nakamit siya diha sa mga, di ba naman ay group chat, nakamit siya mga Filipino communities na naa sa group chat. O pamember siya dito, anto nagtiksanay na sila, o mag-inofiray sila ilang mga produkto. Ano bang mga loto-loto, mga sinina-sinina, ana-ana. Siya, naraman siya sa balay, sa siya kibaw, loto-loto, naka-idea siya, magluto ka kuno, taas-taas man yung kong time, di man siya pa kayo ka mong muluto, tanaw siya YouTube, tanaw siya mga saan pagluto, ano yung mga hangtod pagsugod niya luto, gi-offer niya sa Filipino community, nangayo sa sila, o naka-deliver na siya, nauyunan man, o nisikat man ang iyang luto-luto. Nakasugod na siya palit og slots, o hangtod yun nga ning mura na gyud og nanagid siya gamay gyud ba nga stability financial ba nga wa na siya magsalig siyang bana. Hangtod yun nga
Ni grabe naman gyud ang gibuhat siyang bana nga murag ikamatay naman niya ningon siya dawaton ko na ning challenge ni Father Siano buwagan ko niya akong bana. Oh, nakigbuwag gid siya. O pa nung kabot 1 year abot di ba ka na mag-uli no. Oh, matod pa niya Father maghilak gyud ko. Ni share siya ba maghilak gyud ko pero gaan ang ako rong gibati. Gaan nga nakadesisyon na gyud ko nga kung dili ko pakaslan sa simbahan aning akong bana din agyod ko makigtipo niyag balik. Pero giya kong pakaslan simbahan basin pa pero sa iya sang batasang gipakita nako murag wa na sad koy desisyon nga pakaslan panako siya sa simbahan. Nya gaan kuno iyang gibati. Nya ang pinakanindot few months ago dili lang luto-luto na ang iyang kwan, na-employed na siya dito sa gawas. Oh, di ba? Nindot, nako kana, pangita na sa niya glaing bana. Pangita na sa. Sa di na Pader, I feel very, very happy nga nagsunod na ko sa Ginoo. Lahi gyud di ay kung ang Ginoo'y sundon, maghilak ta, pero gaan ang atong kasing-kasing. Siya nag-share na ko ana ako lang sa nanggi share ninyo. Ako mo sa nanggi bate. Nang tuod ay mo sayon kay kinabuhis pare. Ilis mo ta. Kamoy baligyag slat dire. Kamoy atiman aning tanang mga proyekto. Atong giatiman gikan aning niasod simbahan, gawa sa simbahan hangtod sa mga parokyano. Yani pang bayronon nga utang sa previous na tong project. Di sa yun pero tungod kay nisalig ko sa Ginoo, nisalig ko ninyo nga akong mga online parishioners o mga territorial parishioners dinhis Compostela karon. Nga ako sa mga San Vicente parishioners sa una, karon nahimo na sang online parishioners. Nisalig ko ninyo, nisalig ko sa Ginoo, nisalig ta sa Ginoo. Mahimo gyud ni siyang gaan. Tanawa nga to mga government officials nga nagsalig silang kaugalingon, siging kunayb anang systemic corruption nga sila ra gyud nagsabot-sabot unsaon pagkuha ning mga billions, mga millions, mga trillions. Tanawa, gubot kay sila. Nya hasta kita nabugatan. Manuol pa lang na sila Ginoo. Di ba? Sulbad. Mugaan ang atong kinabuhi. Mo nagnamoy kaila dihang kurakot kayo. Namoy kailang nangurakot, inaduol sa Ginoo. Ay pagsigduol anang imo dihang kinsa na dihang naa sa gahom ay salig ana kay na sangko gyud kas hikog ana ba kadaghang gahikog nato mga government officials tungod kay di na nila makaya di ba wadi ay napa ug napay umaabot napay daghan maghikog ana nila kay nga naman gubot kay imong utok bisag tabunan pa kag millions trillions diha igtan-aw nimo tagpila na ka linyang malita sa kwarta nga imong dawat bugat lang gyapon ang imong kasing-kasing bisag gasakay kas imong eroplano nga kinawat sa na nimo ang gipalit nimo ana bugat sige kang sakay-sakay ani mo mga yat-yat diha kay maggimik-gimik mo kaon pa diri sugal pa diri suyo pa diri bugat ang imong gibati sangko yung pag hikog or depression. Mao gina og ang pinakabugat kay wa gyud kay Dios nung kalinaw. Kana bang ang kalag na nimo mao'y gisakit ba? O kila nagbugat imong abaga, hoy-hoy kag abaga, kana gyud mo hoy-hoy imong kalag, kana bang gitawag og psycho-emotional, psycho-spiritual burdens. Perting lisura na di ka kasabot sa imong kaugalingon giling niya imong tupad ing na di ka mahadlok mamatay ing na kano na di ka mahadlok mamatay moingon ganing simbak ko kana peligro pa na pero ma-relax na gani okay ra gyud kayo kana sa ato pa ang iyang spiritual life ligon relax sige kantong relax na manindog ta ang di pa relax panuol mo sa Ginoo